Oh. Guys! Ayan guys! Ayan! Ay, salamat. Wala sa guys, oh. Di ba, huwag ko magputol. Ayan, ko mga pag-salving. So, wala siya guys, oh. Nana sa hinog. A few moments later. Guys, kay ni kahit manganhig akong manghod ka ng Jijin Bors. So ako ni sa giani kay ako ni sa ihatag niya guys. Para Ano na siya guys? surprise pag nari guys. Hala, hapit din siya mo sa kakilo, ang upat ka buok. Nangabot to siya dali guys sa among pajag. So subscribe mo sa akong manghod guys kay butan kay ni siya guys. Salamat sa inyo mga pag-subscribe sa mga igso. Subscribe po ni siya guys, ang ate kay buot na ni siya kaadyo. Taas pa mo jud na ganing bataan. Gamay mo jud kaadyo ni sa una. Sus ginuang dako ano man gani. Dungawan na diyang mamarubi. Dalmanin ako ni. Oh. Ano dako ano jud ni mugi. Ito guys. Dungawan na diyang mamarubi. Ako sa pagbisita sa akong manghod kay kalit-kalit ni sila mo nang wa jud ko ka-prepare og paniudto nila. Excited ako bukan sa pepino guys. Amo ra man ni siyang surprise guys pag nari. Ya among na guys susuri lagi sa among garden. May lagi na timingan niya guys nga kuan. Na ahang giani kay ganahan lagi sana paborito mo dyan na niya ng kuan kanang paborito niya ng pipino. Ayun ang paborito. Kanang kalit-kalit lang jud nga rin niya guys niya unsa man ning wa mami ikapap kuan mo day magkuan sa kuday. Dia adyo na kay mula mag-vlog kapag Pwede naman ko magluto good. Santander. Ganangaon man midaan. Di kay magluto ko kay Iyan. Lagi vlog ra mo diri ko. Happy lang sila ti ko. Napoy akong duha ka bata o nga sus Ulingot lagi ka toy. Toy. na mo ni akong pinangga jud ako ni gamay jud Toy. kay nila Toy. nila pa mi. Nya wala kay bayaw butan ko na kay sa Please like, comment and share. nya kadi siya guys mo lagi ningon ninyo guys nga kanang namagoy ning kuan ning comment nga kanang i-share lagi kuno kanang sa mi pagkaati unaho ni Jan nya kani siya mo ni sila lagi kanang dito ni mo ni nagbantay sa akong duha ka anak kaning bataan niya huy kani bataan ni mo ni nagabantay anang kani mo ni yang gibantayan Hindi pa na guys 2 months ako na nagbantay. Hindi Christine. so mo siya mo ni siya mo ni siya yang gibantayan Lagi na bago lagi bagong upload. oh karon pa na mo ni siya guys akong kuan kanang Guys. manghod butan kay ni siya guys Subscribe ninyo guys. Mama ay Yan, ako. probinsyana. kanang kuan lagi lingaw-lingaw ra kanang di pa jud ko kamao kaadyo kay kanang gitawagan lagi ko sang tatay Ariston nga kanang magjedja lagi kuno ko nya naanad lagi mi diri sa Cebu nga kuan kanang lahi ag inistoryan dili jajja mo lagi kasabaan ko sa akong tatay Ariston ko salamat kay tay kay mag-practice jud kog jajja og aho tay kay mo na nakalimot mo gug kanang mga aho ija mo to salamat sa akong manghod kapag bisita. Uli na day sila kanang magmingaw-mingaw lang jud mo. Kalit-kalit ra jud mo ngari. Hala salamat jud ka day wa may maniud tun tata nya kalit-kalit ma mo may mga prepare kay naalagi busy ko kay sa garden. Nya pabalikan lang na sila guys mag-picnic mi diri sa Balik dagat. kami guys, masig sunod adlaw. Na salamat sa inyong pagkalit-kalit ug bisita. Na pag-amping taon mo. Kaya mo nga to diri sa kalsada. Kalit-kalit sila guys. Ari man tami maniud to nya di man sila mo maniud to. Hala pag-amping mo day ha. Gi. Pag-amping, love you Gi. Amping. Asa man din yung motor? Na guys, na sila sa kalsada kay haming hatid. Balik-balik mo. Amping jud mo day sa inyong biyahe day ha kay Hinay raman mi. Ang giari ni Lita pangarbor pipino. Kinahikag mo ko Majud noon kay pino. kay ug kuan ako naman giani ganiha man sang kanon jud na ganiha kay unahin mo pugid dugi sa sud pa. Nagari kami ng wakuan guys, pino. Tanaw ra ko sa dihang mga Ana pa agamping mo day, Lo. Amping mo. Ah. Amping, I love you. Plo, hinahinay jud Plo. bye-bye. Bye, amping. Isa pa ha. Alam mo walay sakyanan Plo. Bye-bye.
Guys, kanang karon guys kanang wa ko naka-intro ganiha kay aning kalit-kalit lagi kong manghud og abot diri si Gigin Bors kauban na akong pinalangga nga si Dian ug yang bana nya karon kay tuwa na pud sila ning dali ra pud sila ni Age nya mo tong giharbis na lang nako akong pipino kay akong gipadala niya kay ganahan lagi siya pipino. So tuwa na sila. Sorry ko na sila diri sa among lugar diri sa Oslo. Nya shout out de ko de sa akong manghod si Alitz. Kanang pa-subscribe po na niya guys, ako na siyang manghod ug si Mama Julie, ako na siyang manghod guys nya. Kana si Manang Hilin, ako po nang Manang kinamanggangan po na namo nya kanang Monica Flor de Lisa, ako po nang ati. So daghan kay mi mga vloggers kanang basta kuan Tiribors, mo po na ako po nang manghod. Kanang Florami, mga kay bawo na mo ako manang manghod po nga vlogger. Salamat kay Day kay nakapag-vlog po ko tungod nimo pod. Maraming salamat niya. Ako ding mga bagong amiga diha sa Amerika. Pa-subscribe po ana niya guys kay buotan po ni siya guys si Merlin Wells kanang naana siya sa Amerika pero na taga Bohol na siya. So hi ninyo, hi sa tanang mga ning tan-aw sa akong vlog ug katong mga gustong magpa shout out comment lang mo sa akong mga video kay arong next vlog ma shout out mo na ako guys. Salamat sa inyong mga pagtanaw. God bless.